Naperwisyo na ang mga residente sa Zone 5 Camp Alagar sa Barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City sa halos tuig na nga natanggo nga proyektong dalan alang kanila. Hinoon mi aksyon na ang LGU ug Barangay Council sa maong mulo sa mga residente. Ani ang atong balitang barangay. Nagkalapok nga dalan nga wala mapusli, sanglit, dili maagian og sakyanan. Kini ang giduol nga problema sa mga residente sa Zone 5 Camp Alagar sa GMA Regional TV 1 Mindanao. Sa unta, dalan nga gitukod alang kanila. Sigon ni alias Rosa, kinsa usa sa mga residente sa lugar, nga dakong problema sa mga residente ang wala panahuman nga dalan sa lugar. Dawat na kuno nila nga hugot ang monitoring sa PNP personnel sa Proten kay moagi sila sa Camp Alagar aron makagawas og sulod. Apan ang paglaom nga duna na untay dalan daw dili pa mahitabo kay halos tuig na wala gyapon kini natiwas. Nadugangan jud ang mong kalisod ug kabalakan namo, labi na namong mga senior citizen. Nga panahon sa kagabhion, maglisod pa mi og gawas. Panahon og naay mga katalagman para sa nang mga sunog, mga emergency. Unsaon man namo, malabi na kaming mga tag-as nagpangidaron. Nakankan nga yuta nga daw mura na og kanal. Gani dinhi sa kong gitindugan mga kapuso, halos tagahawak na ang gilawmon sa nga nakalot nga yuta. Ingon ani ang sitwasyon karon dinhi sa sitio Santa Cruz 2 sa Barangay Lapasan sa kalsada unta nga himuon human nga gibiyaan sa kontraktor niini. Mosamot pa ang problema matag muulan kay nahimo na ang catch basin ang compound. Gani ang panimalay ni Ray Sidenyo apektado sa mga lapok ug tubig nga gikan sa taas nga bahin sa Camp Alagar nga moderetso ngadto sa iyang lugar. Problema din ni karon kaning lapok. Kagi ka sa taas ang tubig kusog kayo nga buhos. Panaog din sa silong na walay saktong drainage. Mo nang ang kapulisyo mga katawhan din. Gipasabot sa barangay nga among proyektong dalan sa lugar nga nasugdan niadtong Setyembre sa miaging tuig nalangan tungod sa kakulangon sa budget. Apan diyang migawas ang isyu sa paghugod sa seguridad sa Camp Alagar, aya pa na imong prioridad ang pagpangita og dalan alang sa mga residente. Ang budget kuno nga 5 million pesos alang sa road concreting project sa San Miguel Village sa mong barangay Sab. Gibalhin ngadto sa pagpahimo og dalan sa Zone 5 Camp Alagar. Apan ang mong budget dili kuno paigo para niini nga proyekto. That would cost 10 million para magian na semento, maabrihan ang dalan, pagawas may divert nga agianan para sa tumakatawan diya. So mo na nga gihangyo pa gyapon nato na sa atong kongresista Rufus Rodriguez nga madungagan og 5 million para madapat gid sa sapit nga proyekto. Gina-follow up na sabmatod pa sa Barangay Council ang DPWH aron mapadali na ang maong proyekto. Hinoon sa gipadalang mensahe ni Cagayan de Oro 2nd District Congressman Rufus Rodriguez ngadto sa GMA Regional TV 1 Mindanao, iya kunong hinabion ang DPWH para inspeksyonon ang dalan og ipasimento na. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.